vlog ko. Editon pa man eh. Hi! Welcome back to my channel. Among umaabot na fireman. Oy. Among umaabot sa man eh, truckman. Siyempre, aligre. Manager sa. Manager sa man eh. Diyan. Kita ko ni mo pirmi no? Asa man din sila? Nagpuyo. Diyan. Asa bilya pero mulog siyang Nasa. Yung sir na nga. amo lagi, mo na ako sa north na. Usahay north. Taon lang na kasi aw. Karon enforcer pa. Liyan. Liag. Drivers liag. Driver. Kuan man. Namoy. Nato sa north ba? Eh basi mo ato ni sa north mag duty. Oh, lagan na. Moingon ko dito sa terrace. Hep hep! Hore! Ubos naman dyan. Ito mag-traffic enforcer ang plan. Oh. Loy, ka mga gwapa o gwapo. Hi! Hi to my channel. Hi! Oy, nga bakit nag-iisa ka lang dyan sa buhay? Chill. Kaya sa ginagmay. Oh, mau sige kay para nay alcohol kataas sa manday ni diri ano. Oo, habo. Habo. Ganiha taog ganiha. Karon ning ubos na ang tubig. Dako man din ni diri ano.